A day in my life as a makeup artist here sa Southern Leyte. Mao ni ang klase sa adlaw nga kinahanglan sayo ka pa lang ready na imong lawas ug hunahuna. Kay isip makeup artist dili pwede nga ang client representable. Kinahanglan ikaw pod. Na sa makeup artist dili lang makeup akong dala, apil pod ang responsibilidad nga mahimong parte sa ilang pinakaimportante nga adlaw. And mga almost 1 hour and a half pod agamong biyahe padulong maasin. And kabalo mo daghan mangutana kung kapoy ba daw permis gig travel. Tinuod lang usay kapoy gyud sayo mata, taas nga biyahe ug bugat nga gamit. Pero kada makita nako nga excited akong client mura na pug mawala ang kakapoy. Kay para nako ang travel dili lang na obstacle. Parte jud ni siya sa akong trabaho ug sa tinuod lang dito pud ko nakakita og daghang opportunities. Nga kana bitang wala nako damha sa unang mga van. And before may magsugod sa bakbakan kinahanglan usa sa mabuhat kay mukhaon gyud. Kay kung makeup artist ka usahay dili na ka makainom do makakaon kung nagsugod na ang trabaho. And karon Jollibee among first stop. Simple ra nga breakfast pero dako kayo ni og tabang para naami kusog tibok adlaw. Ang kabalo mo si lesson nga ako nakatuna, dili kinahanglan mahal imong kaon para mahimong productive. Ang importante dili ka gutuman samtang nagtrabaho. Usahay sa ingon ang ini nga moment maghunahuna pud to sa una nga pangarap ra jud ni nako nga mahimong busy sa trabaho. And karon super blessed ra jud ni mga vlog. Kay usahay wala na jud may bakante nga schedule. Mo nang super thankful and grateful kayo ko sa tanang nagsalig sa akong serbisyo. Di kami karon sa Jollibee sa Basin kaya namin make-up rocket. So guys, ay pakita sila guys. Moja guys, ijang gi-order kay Tired. sige order na ba? Duha ka pancake. Pancake o chicken joy with double rice, coffee. And that's it. Every booking reminds me nga adunay mga taong willing mo salig sa akong talent. Kung kana nga trust, dili yun na sayon makuha mga vep. Mo nang taga-client mga vep, ako na yung gihatag akong 100% ka best para nila. Pag man mag-breakfast, diretso na mi silang accommodation kay dito na mag-start atong busy morning. And today, natay upat ka client para sa ilang SGC pictorial. And pag abot pala man naman dajun mga vep no, excited na silang tanan. Ang uban naka-prep na sa ilang outfit, ang uban medyo gikulbaan pa. Mo na importante pud mga vab nga relax ang atong mga client para dili sila ma-pressure. And to be honest, kung tan-aw ninyo ang process sa makeup, murag dali ra kayo tan-aw no. Pero behind ana mga vab, tinuod lang daghang kayong detalye nga gipatan-aw. And una sa tanan, kinahanglan mahibaw-an nimo unsay skin type sa client. Kay dili tanan parehas og panit, nay oily, nay dry ug nay mga sensitive skin. Ikaduha, kinahanglan match ang makeup sa pictorial. Kay lahi ang makeup para sa personal nga tan-awon ug lahi pod nga makita na sa camera. Kada brush stroke, kada blend sa eyeshadow ug kada butang sa eyelashes tanan kinahanglan hinahinay ug tarong. Kay once masayop ka, mas dugay pa usahay mag-correct kaysa paghimo. And mao pod siguro ang reason nga nung nalingaw gihapon ko ani nga trabaho bisan pila na katuig. Kay walay mga clients nga parihas, kada naong lahi nga challenge, kada booking nay bagong experience. And usahay ang pinakadako nga compliment dili kay ingon kang gwapa ang makeup. Kay mas malipay ko kung makita nako nga nisakay lang confident. Kana nga smile sa client human makita sa ilang kaugalingon sa samin. Mao na jud ang pinaka worth it nga part sa akong trabaho. And karon human ako sa akong first client, sunod na pud ang ikaduha. Hangtod sa ikaupat mga vab, murag paspas sa tanahon sa vlog, di ba? Pero sa actual mga vab, pila pud ni ka oras among gi-google para siguradong limpyo ug consistent ang atong makeup. Ang bisay kapoy na ang likod ug kamot padayon gihapon kay kabalo ko nga once makita nila ang final photos worth it lang tanang kahago. And human sa pila ka oras nga trabaho, hapit na jud ta sa final result. Igo na lamang ta nag final touches sa ilang look mga vab para plakado og bongga sa camera. And by the way mga vab, mo na nilang final result. And grabe ka satisfying tan-aw nga gikan sa simple nga preparation mahimong ready na sila para sa pictorial. And mo ni isa-usa sa pinaka favorite nako nga part sa akong trabaho. Kay makita nimo gikan sa medyo kolba nga estudyante mahimong confident sila sa ilang kaugalingon. Ug para nako dili lang jud makeup akong ginabuhat, gamay nga contribution pud ni para mahimong memorable ilang college journey. And human sa work, wala pa jud na human akong adlaw mga vab. Kay diretso pud may sa kasal sa akong cousin kay ni attend me. And to be honest, kapoy na pero importante pud nga makahatag pud tag time sa atong family. Kini sila mga vab is taga Bato Leyte ra pud ni sila. Igora pud may nag-attend kadali mga vab no. And mao to among adlaw karon mga vab, gikan sayo sa buntag, travel, breakfast ug upat ka client. And salamat kayo sa inyong padayon nga pagsuporta sa akong mga vlog. And by the way, kung nalingaw mo sa akong journey isip makeup artist, ayo
kalimot mga veb sa like, comment o pag-follow. And kita-kits sa sunod nga akong adlaw sa akong kinabuhi. Bye mo oy.